hanlang nga tatao ti bayayayam. Ini buyam ano para mo mamuam niya nga ayam dati aramile. Sini so basta tapos siguro mga sadya tas agrisi. Ay sus. Sadya. Medyo ingatan mo siya. Mga eksakto may tansya sa noo. Sino nga ba makita kaya ko? Pero tingin mo big. Big kasi mo. Sabi mo, oh. Isa-isa. Eh. Sadya. Ay, gawin. Agoy lang tayo sampol ta kanya lang tiko. Tulong ka. Guray tayo sampol ta kanya. Aki sa kang tagpayayam. Sa kahar di pa kami nakandati kasi sa Na? tansya mo noon na tayo kasi Tapos di nga rin yung sadya, oh. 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 Tama. Oh. Nagsimple. Ito na sakto yung aramid. Sak nagpag. madi ata sampol pa lang kanya. Gusto yung naging sa aramid. Tapos sakto pagsampulan. Sige, tansya ang ta sampol ato. Kasi nga rin din eh. Sak apay nang madian. Sa na sibutan. Hindi maapay nagmadian. Sak Sibutan siya. Oh, di ba? Simple nga road. Pagpati ka rin tanong. Kita ang tangan. Mali. Ito pa makilaya nito pa. Sak atagi ko apay nga si ka. Sak nga timang tansya. Tama, saan nyo? Ilan nga? Simple ninyo, oh. May pista pag wala lang. Ang tangkad. Di ba? Oh. Galing ka. Galing nga. Simple, ah. Ayun. Simple. No, di ba? Simple. Oh. Teman. Galing nga. Mabot ka naman. Awalin sabay. Oh, okay. Magsabing ya. Well, sardin. Paglay. Aray ko. Aray ko. Aray ko. Sige mamay. Mati ka. Sige na. Masih baka nalalain ka siya.